ang atong ikinahanglan kanang milagro. Muna kung sa 60 ang kilos bugas niya na ay makapahimong 20, ganahan ka ng mahimong leader? Ganahan ka? Ug kisa ko tayo dili ganahan, pero sa atong sitwasyon karon sa Pilipinas, ug mahimong ang bugas nga nindot og klase, mahimong 20 ang kilo, murag milagro. Murag milagro. Nyag dunay politician nga maghimo ana, nagmilagro na siya. Ayaw nagpilia. Kaya nga naman, ang milagro, panagsara kay na mahitabo. Dili na permanente. Unsa may permanente sa atong kinabuhi? Ang kasakit. Ang kasakit. Kamong mga asawa, sa inyong encounter des inyong bana, unsa man gyud galabi, galipay o kasakit? Ay mo pamakap diya. Kay kung ako sang pangutan-on ning mga bana, mao pod na ilang tubag. Kasakit. Oh, maingon ang mga bana. Atong kuan, magpasalamat deta no kay atong gahapon 57 kaparisan ang atong gikasal sa mass wedding. Pakpak lang, pakpak. Ako silang gipa primero, ako silang kanang iniguan ba kanang ginonitize kamot. Akong giingon, kamo mga bana, kupting tuong kamot yung asawa niya, ang inyong wang kamot igakos sa hawak, mura nagpanagana. Naku, ipiit ka nang wa na ihangin. Una pa ni ana ba? Mura lag nihikap lag gamay ba? Nako, kana untang, di ba? Ako, nakauyab ang kusuna. O muhikap ko sa akong uyab. Piit kinadrikso. Kay nindot kay na. Pero karon, sus, luag kay hinikapan. May kamo mga asawa, sigihan pa magpiit o gako sa inyong bana. Oh, pugson no na kayo. Na kay di man ko ta gusto kasakit niya. Ako na sa silang gipaingon pag-ana sa singsing, nako mga bana, gaksag hugot inyong asawa na way hapit ni gakos ako pag yung gibalik-balik niya, pag human sa hatag sa aras na ingong asawa akong dawaton, ako dahil giingnan mga asawa, hagki inyong bana, naglingi-lingi po kaya murag mauwaw ba, mauwaw na ko na mauna ni ron. Kaya nga naman doon na naman god sila yung mga discontentments nga nahipos ba mo nang usahay, murag magpanagana na kaglabing-labing anang tao nga murag bitag nangandoy na ka nga nusa man ni matay ni buang dakon. Daghan kay ubos ba. Pero kana din kasakit mga igsuon, mao gid nay the best occasion nga maka-encounter ta Ginoo. Mo na si San Vicente Ferrer, daghan kay ni siya kasakit nga naagian. Ug iya nang gi sungasong hangtod siya namatay. Ug tungod ni anang iyang kalig-on batok sa mga kasakit, daghang mga tao nga dunay mga kasakit muhupay ug masulbad tungod ni San Vicente Ferrer. Ang mga apostoles daghan sa kay kasakit nga agian, mo na tungod sa ilang kasakit nga giantos, makahatag sila kahupayan ngadtos mga taong dunay mga kasakit. Si Jesus maugay labaw kaayo og si Mama Mary, porting daghanang kasakit yun hangtod sa paglansang sa krus. Mo na hangtod karon, the best yun na healer sa atong kasakit, si Jesus og si Maria. Mo nang doon tayo gitawag Alliance of Two Hearts. Mo na inindot kayo. Kanisad si Saint Atanasio, gitawag mo ni natog one of the fathers of the church. Buutan kay ni siya.
Nindot kini siyang muwali, may kini siyang mupasabot, matinabangon pa kaayo, pero unsay nahitabo sa iyang pagwali sa pulong sa Ginoo, gisakit pod ni siyang maayo tungod kay ang mga leaders atong panahona doon na may gitawag og heretical belief. Kana bang murag dili kayo Kristiyano nga belief ba? Kanang Arianism nya ni hari man na atong panahona. Unsa man ang Arianism, philosophy na siya nga gi-embrace atong Arios nga usamting ito kapari nga niingon nga si Hesus dili tinuod nga Ginoo. Tao ra si Hesus, dili Ginoo, dili divine. Nya kita kay moingon man ta si Hesus tinuod nga tao o tinuod nga unsa na atong gisulti? Unsa na nga tuog na mamudya? Tinuod nga Dios o tinuod nga tuo mo na. Giling nga imong tupad. Ing na mutuo ka nga si Hesus tinuod nga Dios, nya tinuod sad nga tao. Why utrosan mo na naglibog? Kana lang ganing moingon ko nga nang mag-counseling ba nya maghilak-hilak na akong counselan kay sakit ko no kaayo nako tan-aw lang ni Hesus, sunda si Hesus. Moingon dayon may man to siya pader kay Ginoo man to. Nako di oy, tao to si Hesus. Oh, dili to tao si Hesus, oy Ginoo to. Kada bang i-separate nimo ang pagkatao ug ang pagka-Dios ni Hesus. Mo na ang Arianism, it's either ingno nila si Hesus nga tinuod nga Dios pero dili tao, or ingno nila nga si Hesus taong matuod pero dili sa Dios nga matuod. Ana ang ilang belief, pero kita atong gi-joined og si Saint Athanasius tungod ana na exile siya kalima man tingali nga gipriso siya, mura siya si former President Duterte baka nang ipadala ngadto sa prisuhon, exile man toron si Kuan or gipriso yun, dili lang gani exile, priso yun, mamaora mo na. Ano bang kwaon ka sa imong lugar, butang ka dito sa laing lugar para di nakakatingog, para di naka magtingog-tingog. Sa Team Marcos o Team Duterte karon hay may kusog mo antos aron isangyaw ang kaayuhan sa Pilipinas. Team Marcos o Team Duterte? Kinsa Manila ang mudawat o kasakit o kinsa masad nila ang kusog kayong magmilagro? Magmilagro ba? Ano bang mukalitlag kadato mga milagroso kayo? Kinsa man, Team Duterte o Team Marcos? Kanang kusog kayong mumilagro ato na nang taktakon, pero kanang kusog mo antos unya dad-o nila ang atong nasod sa pag-antos aron makabot ang katingosbawan ato ng butaran. Kana bang maghatag bitaw nato og giya sama ni San Vicente Ferrer nga ang paglaom nga tinud-anay naas pag-antos dili sa pagpahayahay, nga kanang kwarta dili na maoy solusyon sa atong problema. Unsa may solusyon? Ang panaghiusa. Sama ni Hesus niingon si Felipe, papahawaan ning mga tao, asa man tag ipakaon ani. Unsa may giingon ni Hesus? Palingkura. Palingkura sila, maghiusa ta. Unsa may naa ninyo diha? Ingon sila 5 ka pan, 2 ka isda. Ingon si Hesus, sige, ato nang sawan, manglingkod ta, maghiusa ta. Unsa maroy na as Pilipinas? Utang. Pila may utang karos Pilipinas? 16.6 trillion pesos. Ana. Nya, unsa may atong ipakaon sa mga Filipinos?
Muingon gid unta ng mga leaders, manglingkod ta, maghiusa ta, maghinatagay ta, maginantusay ta, dili kay magsigig pasalig anang naang kwarta nga instant mutambong lang mo meeting, tambong mo rally, di adayoy ayuda, di na maoy magic man na, di man ganahan si Jesus ana nya kita rabano immature kita tanan. Ako lang yun ang isulti ha, mo claim ko ani kay maupag giniron ang timpla nato sa mga butantil, majority gyud sa mga voters kay tungod manggod sa taon kay mga pobre kay ta mangita gyud hatagan, di gyud mo botar og di hatagan. Nya ang atong tan-aw bitaw sa politician or leader kana gyung manghatag bisan din ni simbahan dinhi maingon ka simba mo sa manimba pero mo simba mo tagaan mo bugas basta lagi abot nga to ground nalista ko dia ay dili oy ngadto simba ay lista sa ko ana mo nang wa gina nato buhata dinhi di ba? Bisag gamay imong ihatag, bisag 100 pesos, lungguba na, murag gitag mga ulmigas, murag tag mga langaw. Pero ingna, limpyuhin ang tukaran sa imong silingan, limpyuhin ang iyang kanal. Yun na, unsa man ko dire, unsa man na siya, siniswerte. Di ba? Muna ang ato mga youth gahapon ang ilang gibuhat clean up drive sa atong prosesyonan karon magprosesyon man tarong kuan karong hapon human sa alas 5 misa atong tan-awon ang ilang agi mga youth na nato mga PYCC o mga SK nanguan sila dito ng limpyo nya ilasang gidekoritan hago ba buwad sa init ana muna kining mga politicians karon duol na lang eleksyon no napo naman lang kaadlaw di na ta mobutar ani mga politicians nga makapabungkag bitas atong relasyon kanang makapahiusa kana bang kamao ba anang gitawag bag bayanihan spirit di ba kuan kay na nato proud kay taana elementary pa ko nanay picture dito sa among classroom kana bitang magyayong anang balay namo ana sa una picture no ana kay bayanihan kuno ang mga Pilipinos kuno bayanihan sige ko no be ingna imong tupad lingi ako no ingna sige kag palit og slot ingna sige kag palit og slot mao man ni ang atong version sa bayanihan kining slot ang ako ning i-report ninyo ha kay mo ni atong bayanihan nya thanks be to God kay ang ato mga Cebuano speaking people nga tuaros mga gawas nasod outside sa atong parokya nakigbayanihan nato dinhi mao nang daghan kay tag nahimong mga proyekto nakigbayanihan kagamay ra ning atong simbahan niari diri ako mga classmates mo'y na nagmisa gahapon sa Father Jojo mo'y di Aquino mo'y nagmisa mao ginay ilang comment di man mi katuo Father nga ingon ani ni ang kuan purmas inyong parokya ma-amazed ba tungod na sa atong bayanihan pero karon bisag nagbayanihan ta dako pagitag slot palitonon para sa atong pista so ako lang ning i-single out ang atong pista kay mao ni atong kinahanglan ugma na ba untang deadline ani pero mura magdi gyud ni mahurot ang atong God's Healing and Deliverance Powers GHDP 37,164 na ang atong halin na apay 32,836 nga wap amahalin tag 100 pesos per slot
na ani 12 slot challenge nga tag 1,200 na nasa tay 1,146. Nganong ako maning isigig sulti kay magbayanihan ka tao pamalit mo slot hangtod ugma hangtod inig ka naning Domingo nya kung di gini mahurot lahuson ni nato hangtod sa matapos o kanus ang mahurot kay nanggamit man taron og funds sa budget nato sa kuan pista atong gamitan sa tukatong ubang nga pundo sa atong parokya nga dili unta para sa pista murag nang huwamba atong giana ato sa to siyang ulian mo nang sige lang gitag palit og slot kamong makigbayanihan makigdamay sa mas mga apostoles sige lang gitag apod-apod ginagmay-gagmay gipikas ang pan gipikas ang isda mao ni ang Eucharistia mao ni ang atong pag bahin-bahin sa lawas ni Hesus. Salamat kayo pakpakan nato atong mga slaughters salamat kay tanan. Nya nalipay pod ko kay gahapon nang hatag tag 8 kalitson atong gitagaan to katong para sa mass wedding. Naka secured kita. Niabot nang naman tay 15 ka slots para sa litson tag 15,000 ang ato na sang nahalin 8 na ka litson nya napay 7 para na sa nakarong pista. Napamodihay 15,000 i-donate in town dire kay palit na nato glitson 7 ka litson ana gilinga imong tupad ing naasa ka ana slot or litson inaasa may ma-afford nimo ana nya karon sad alas 10 mao ang atong pontifical mass with Archbishop Jose Espalma naasad tay igsuon dinhi nga mao ga kuan ga paluyo aron matukod ning atong simbahan o kining malambo ni atong community hangtod karon nag-birthday karon ato sang iampo si Brad Boy Mantuhak atong pakpakan si Brad Boy happy birthday Brad Boy sila mo'y sponsor aning atong ako lang gining specify di man tatik specify og sponsor pero siya mo sponsor iyang pamilya aning atong misa with Archbishop Jose Espalma niya isip iyang celebration ang tanan nga motambong kuno dad-o niya ngadto sa paniudto ang tanan nga motambong pero maglakaw lagi padong adto padong Woodlands adto man dito ana dia ba na dako dia kuan sa may Woodlands na dako nga hall dia nya nganong iyam nang gibuhat sa iyang kalipay nga nakaabot siya 64 og nilambo ang atong community dinhi pero kay bawo mo kasakit nga naagian ni Brad Boy o sa iyang pamilya kay bawo mo di na lang na nato hisgutan grabe ang kasakit nga ilang giagian sa pag-alagad aning parokyaha pero kay ni padayon man nakasinati siya karog kalipay og ang iyang pamilya nga di gid niya ma-explain mo nang ang iya ra gyud i-share ko ning akong grasya sa akong birthday ako sa dinhi nasakitan sad mo kay bawo mo sa akong kasakit dinhi hangtod karon daghan pero wa sa jud ko moundang mo nang ni kasinati sa tarog kalipay mo nang musigal jud ko ingon kasakit pa more kay ang kasakit lagi maunay nindot nga okasyon aron ta makasinati sa Ginoo kamusad naasa ninyo yung nasakitan sa inyong pag-alaga dinhi hasta mong namalit og mga slots naasad mo'y kasakit pero padayon tagpalit padayon taghiusa matud pa ni Kristo kitay mo pakaon bisag hapit wa natay pagkaon kitay mo palit og slot bisag hapit wa natay kwarta
matupas usa nato kabayar hangtod karon pader pobre lang gyapon kaayo mi. Pero ang akong gibati sa una, bugat kaayo ang among kakabos. Pero karon nga magsigi kog palit labing minus usa ka slot kada buwan, ang among kakabos gaan kaayo ug daghan kay kog kalipay nga nasinati karon. Di na kabayran og sapi, di ba?